Ay, kung nasa mata mahalinan dire, mas piso wa jud. Ay kita. Yung mga tao dire, eh. Hey! Sa mata mahalinan ni, eh. Yung tao na, gulo mo ulit dire. Sis, kinapo na kay kong lakaw eh. Wag yung tindahan nga rin. Solo, kung dagat o gudi sis, ang lara diri cottage. Pangita ka sa nani, basta niya rin na yung tindahan. Unsa di pa hindi mo. Basta ay mga makaon ba siguro sa Para ay. Ay sis, dara sis. Dara na yung tindahan sis. itong kuno na to. Ay, te, palit nga ni. Dili lang yun. Ah, kanang dong. Nay ko dire, oh. Magdong mga ko, day. Ay paano ay para kanira ko para dali makuha. Ay, day, kanang, ano lang, okay. Lamihan ang saligod. Di ko ani kanira ako kay. Kanang, Ay, ha? kanira kay makuha. Gago! Pero nga sa nag-display ng tindira, ay mo makauloy ka, makuha niya ng palid. Taro nga sa istorya ay tindera. Tindahan eh, tindahan. Maligya ka mga pagkaon, tanaw, bitrin. Ala sis, yun na sis, kinanawag ako mama sis. Sana Oh, maunsa man ma. Oh, padawang na ko ma. Sis, mulis ako'y kikisugo kong mama. Sumusubo. Ang unggoy, di mo kaon, basta di ako magpakaon. Wala kung gusto sa ulo ni mo good. Ay, sad, ana sis, aris ako sis. Sakto siya, kaliwat mo sa mga unggoy. Kasi pag inana sis, aris ako sis, bye. Balik diri apa, sige ka makakaunan ni. Ay, bayad sad siya. Limot-limot sa kada. Ay, nakay gamay. Wakay gamay, ba sige ikaw gamay. Sige wakay gamay. Tarang. Dito ka nang pautan na ako ba? Naa ba kay gamay? Wakay gamay dire. Ba sige mo, imong kuan ay gamay mo kaliwat. Bataan ni. Ang tama ka na gamay. Dawag biya ko. Ay, nakadong di ka. Sir. Oh. Teka kaliwat. Ay, kanang. Dong! Kanang. Dai lagi. Sorry. Day. Kanang. Ato ay mga mabi ba? Sinaay, gamay. Wa apelo mama isumbog di ka hawak ka lang. Anak, pagpahong man bata. Ay, gamay pagkay kayo. Pati pag. May manang guro na ipagagamay bata. Gago! Uy, Day! Asa ba si Buyog? Ala, te, ako na ba itong gibiyaan, te? Ay, manggibiyaan. Kababaya ka, te, nanawag ako mama niya. Di mo kaon ng unggoy kung dili ako magpakaon. Ano na, pareha magbangon sa unggoy ko. Pero grabe sa din mo pasakit na ako, te. Tinuod man sabi sakit na tayo ka. Wala, arang-arang baya kong naon, te. Sana Sige na, ato na lang. Wari Wala sa ginaon si puti, oy. Buyog. Asan, bataan eh. Kawawa, imo pa jud di gamay awa ka lang tindra ka. Ma! Ano man ka, oy? Hindi na. Palit ko, ganyan ko na ako na kay gamay. Asa maligingon? Discussion ko na nasag ko na kay gamay. Kaliwa di tagbuha mo. Asa maligingon ang kaliwat at buha? Atong tindera digto ay. Dabit. Tindera. Dabit, ato na sinuayon. Asa, tudlo. Kana. Hoy! Ano na lang mga pagkagamay sa kuna? Ay, kana, wait lang. Ay, pag-skandalo diri. Ay, kay mawa. Takay, nagang barites na din. Ay, mas ibuhat ni nga, nagamay ako anak. Ano, dong. Ningon ko na kay pag nakagamay. Oh, tinood lang tad. Sa akong giyan ko na ako gamay. Oh. Ay, kasabot niya katong naay gamay. Ayo, sige lang istorya day. Ayo, sige kita ka panganak kasi mabarangay di kanya. Baka ako mas ko. Kasi panunti sa mga anak. Baka ya day. Ako anak dili na baka ako. Kani ako anak. Ba't nilalinaw po dili baka ako. Wala lagi ko musulti anak niya anak. Ay, nalagod sige gidagang rason. Ang bata dili na mamaka. Ay, ang pasabot guro niya katong ay, gano'n, ikaw ba marasan ka manjug ka? Ano marasan ka manjug ka? Hindi mo gano'n na mataktakag istorya, ha? Ay, patakag istorya, ha? Nagka-alarm! Explain na ako, bre! Ay, explain ba manjug ka? Ay, pakiyan. Sabi, asa ba? Asa ba? Patakag istorya? Oh, sige mo. Ay, sa mukha na eh. Sa barangay, tamo na eh. Sa mukha na ba? 1K ang kwarta. Gamay ako ipangayo. Na ba siya 50, 20? Wala, lang ipalit. Ay, yawa kay si Kasintiyo kay wak. Ako iharnan. Tugay, please. Tugay, si ako ano, kung ulit lang. Yung ko. Laros ka niya? Ulit, ha? Laros ka niya? Laros ka niya?